Hello mga bay, kumusta? Ni anak ko rin yung maestro sa Facebook. Ang sarang maestro ng Facebook, himong radyo. Kumusta mo diha? Intawan ako nang hinawad nga na mo sa maayong kahimtang kung hain man mo. Agipadpad sa kahanginan ug kabaluran karon. Karon ako itudlo kaninyo kung sa paghimo ang perfect gamat na kung sa mga ingredients sa mga lalang mananap nga isagol ini. Aniya kita karon aron sa tuang tuang leksyon karong adlaw nga, so medyo bakante gamay ang inyong maestra. Mao nga magtudlo ako kaninyo bisan sa makadiyot lamang panahon. So mo ni atong mga panginahanglanon. Ato ang kuan white flour ni siya. White flour, puti nga harina. Usa ka baso og tunga ato ang atong kuanon sogda nato sa usa ka baso og tunga no. Kung dinaghan inyo ha, himo ang 3 ka baso. Karon ako itudlo sa inyo ha, usa ka baso tunga ra kay ginagmay ra akong himo kay sige tag himog daghan. Jesus ko Ginoo. Sige lagkaon ng basurahan. Busog kanunay ang basurahan intawon. Muna nga akong himuon sakto ra gyud no. So usa ka baso og tunga ta. Okay, human. Butangan ninyo ani. Usa ka kutsara. Sa kutsara nga puno, gamonte no siya. Mystic cream akong gigamit. Pwede sa inyong gamiton katong KDD nga thick nga cream no. Kani siya ako ang gigamit usa ka kutsara. Okay? Mana na ta ana? Dayon butangan na tuog. Tunga ani nga yogurt. Mo ni nga yogurt akong gigamit. Low fat siya. Low fat nga yogurt. Unsa man ang low fat sa Bisaya? Sa Tagalog, mababa na taba. Sa Bisaya, ubos nga tambok. Tabang mga langit. Dugo na ilong niyo sa Bisaya, bay. May hemorrhoids na mo, bay. Basta Bisaya o na ito ang English, Tagalog, bay. Butangan na ito og katunga lang, bay, no? So, ato na siyang Picasso sa katunga. Okay? Ato na ilonod, ang katunga nga yogurt. Dayon, pagkahuman, butangan na ito siya og mahalbiya mix. Butangan nato og tunga lang sa kutsara. Half piting daghanan no kay halves man with S. So tunga lang sa kutsara no. Half tablespoon. Tunga sa kutsara. Kalahating kutsara ng mahalbiya, okay? Oh, asa naman to? Adi naan man ko inaabrihan. So mao ni siya. Tungag kutsara. Agoy, Ginoo ko, napuno na. Sige, naara, tunga ra ni siya, kay nahapaw naman. Okay, humana na ta, ana. Pagkahuman. Baking powder. Anan, hurot na. Kay kada adlaw, sumbagay ng harina. Hurot na rin baking powder. Dira ba, baking powder? Kuan lang siya, kalahati din na kutsara, no? Tungag kutsara. Half tablespoon. Dira. So, humana na ta, ana, kuan, baking powder. Diri na punta sa hain naman to. Diri na punta sa yes. Amo sa ni pag pronunciation ni bahala mo diha. So tunga pud siya kutsara. Kung tulo ka baso, usa ka kutsara. So usa ra man ta ka baso tunga, di duha ra tunga ra sa kutsara. Okay. Layo-layo ra ko gamay sa planggana ha, bisig matuluag laway ning kalakihan ni. Samot nagi magpangita ang mga karaho. Ang karahong kabaw, okay? Dayon, man butangan na tuog asin. Kung tulo ka baso, usa ka teaspoon nga asin. Teaspoon ra gamati nga kutsara. So, usa ra man ka baso ug tunga atong ginagamit sa kalahating baso lamang ng harina. So, kalahati din ng kutsara. Lahati ng teaspoon. So, okay, let's spread it together with them. And then after that, you have to put this one. Hell powder may tawag nila ani. Kung sa maning list ni siya, cardamom powder. So, di ara. Ito ang butangan, usa ka pinch lamang. Usa ka pudyot. Usa ka pudyot, isang katiting lamang. Ambot sa ng pudyot. So, ayan. Asa naman ta? Pagkahuman, butangan na to og asukar. Usa ka kutsara. Ito sa ning pahiran bigay. Di na may saktong sa kutsara ani. Sige, bahala na diha. So, usa ka kutsara nga
kuan na unsa ni kanang original sugar. Nabay piki ning karkihan ni. Okay, usa ka kutsara. Ani man ang usa ka kutsara good pina-mountain. So ganito yung isang kutsara ko no pinabundok. Ingon ani ang akong usa ka kutsara pinabukid. Kung sa in English pa unsa man. The spoon of my sugar, 1 spoon of my sugar is like this, like a mountain. Ay, kalakihan ni. So, English, Tagalog, Bisaya na yan, no? Kaya makasabot, makaintindi na gid ka mo. So, mauna dayon, ang atong tubig is kalahating baso lang. Asa yung atong tubig? Katong baso nga atong gigamit gihapon sa ato ang pagsukod, no? Kung unsa nga baso imong gusukdan sa harina, mao pod ang baso imong gamiton para sa tubig. Okay? Aha. Diara to nga nagbaso. Then i-mix together na nimo. Together again. After that, we finish all our ingredients now. So, we're going to mix it all. Hugas mo sa akong kamot, limpyo man kayo. As you can see, my hand is very clean. It's very clean. So, nakikita nyo, malinis talaga yung kamay ko. Kung naamoy mga mata, diha, limpyo kayo na akong kamot. Diara, magkuhan na ta, magsumbagay na ta aning harina. Sus, maugid ni akong kuan diri bay. Sumbagay na bay, akong braso bay diri bay. Matso na kayo bay, mura na kadakag palaw. Dispikas bay, naingon ng kuan bay, balanghoy. Kuan na nagpantay ning kalagihan ni. So, ana siya, medyo sticky siya, no? Gamay lang kay igo lang ma. Kurot nila. Ginagmay lang kung daghan na, kung daghang bisita. 3 ka baso akong himuon kanang ma-party. Karon kay sila raman, so usara ka baso ug tunga. Kunti lang na lulutuin ko kasi kung sila lamang dito pagka-party 3 baso yang gagawin ko, yung kumpletong ingredients natin dyan. Ayan na. Sige, sumbagay gyud tama-taman. Hala. Sumbagay tama na ning. Sumbagay tatama na ni harina. Sumbag taman gid. Hawi bitaw kay bay kada adlaw sumbagay harina. Tuwa dito ako nang ipatubo ang sa tinapay, sa pizza, mana kog sumbag ato. Hala sige. Muna ni siya ang itsura niya no. Medyo sticky siya gamay. So imuha na siyang ipakuan. Imuha na siyang i-plain diha kay mo tubo naman na siya unya. Mula na siyang pasagdaan 1 to 2 hours. Ihan nimo iprito lingin-lingin nimo sa kuan unya pohon. Tubo na. Mana ni magluto pa ko sa lain. Napakoy mga lutuonon. Gihangak uri kong sinumbag ni harina. Hello na lang na yung tanan diha ha mga bay. So salamat kay sa inyong suporta sa makanunay. Pagkahuman ato na dai ni siyang butangan og time sa manghunaw sa ako ang kamot. Oh, ayan. After you mix it all together, ito na siya. You're going to put this one. Isa may tawag ani. Ayan. Saffron, ang tawag saffron. Saffron, man dahil niya ilahang pag-pronounce dili is saffron. Saffron, da bahala diha oy daghang ini ilang mga sagul, mga lalang mananap. Diara butang niyo sa ibabaw. Wala na hurot dagam. Gamating isudlanan. Piti kuno ning mahala. Sige lang imong mahal. Diara dayon inyohan na dayon ni siyang tabunan. Tabunan ninyo siya og clean siya for 1.5 or 2 hours. Okay, you will leave it aside hangtod na mutubo na siya na ready for kuan na, prito na. Ano yung gitawag nga kuan? Itlog ni Kublan. May ginawa nami silingan ni Kublan pangalan. Buluyagon gini. Sige lang pang apila ng mga ngalan silingan. So, diara. Diara.
ang ato ang unsa ni itlog ni kublan. Mutubo ra na unya. Ako sa aning pasagdaan diri sa Daplin. Hello di ay kay Nanay Grace Carvalho. Belated happy birthday day kanimo nay. Salamat kaayo sa imong grasya nga imong gipakuyanap kanako. Kanamo sa ako ang bahandi. Perti nilang lipaya. Salamat kay long live Nanay Grace Carvalho ko. Hinaot nga tagan pa ka og daghang pagkatuigan sa imong kinabuhi. Og amping dia kanunay nay. Salamat jud kay tanan sa imong kaayo. Og asa pa man to mo na ni ang ato ang kuano. Lakaw sa panahon diri. So gubot kayo ang ato ang mga ingredients. Wala ka diha. O sige. Ako naman napakita sa inyo kung unsaon pagbilog-bilog pero ako na po ipakita sa inyo pag-usap kung unsaon no. Ako ra mo ipalusot-lusot diri sa ako ang kuan kining kumagko. Muna ni akong talent na ipalusot ra sa kumagko mulingin ra siya diha. So ako nang hinaot nga doon na mo'y nakatunan sa tuang leksyon karon ang perfect gemat. Muna ilang gitawag nga international sweet balls ang ilahang kuan atong recipe no. Hinaot nga doon ako'y natabang o doon ako'y napuno sa inyong mga nakatunan labi na gayud sa mga kapwa nako kadama dinhi sa Middle East. Mao na nga ako ang recipe sa ato ang gemat no sa mga nangutana. Hello, daghang salamat ninyong tanan ug amping ta kanunay. Padayon lang ta sa ato mga maayong tumong ning kalibutan. Padayon lamang ta sa ato ang sani aning maayong plano para sa atong mahal sa kinabuhi. Ani ata diri aron mahawas kalisdanan ang atong mahal sa kinabuhi. Ug aron ug dili alang nga maghimo og laing pamilya. Ato sa luwaso ng atong kagalingong pamilya ya ta mangita og laing pamilya ha. So daghang salamat yung tanan. Ang Ginoo magaubang kanato kanunay. Basta nasayod ta sa atong kagalingon wala tay mga ipaghimo nga mga dautan. So dara ang mga kilay in taon susuwag ni napantay ni pagkapandayan ni ang isa itom kayo ang usa hanap ra kayo. Basta bahala na diha. Salamat kayong tanan ha. Amping mo diha kanunay and God bless sa mga giad na ko day niya sa ligaya na iyakin. Nakita ra nako nga nag-like mo sa ako ang mga post no. So giad ta mo, nagtanaw ko sa mga likers o giad friend ta mo. Salamat kay sa pag-accept. O pasensya na kaayo nga dili pa ko maka-reply karong mga bulana. Kay perti pag yung bisiya mahuman ang Ramadan. I promise nga dinha na maka-entertain ako ninyo dili man sa tanan-tanan, at least maka-entertain ko balik ta sa ato ang tulumanon ang pagsibya sa mga pangalan sa kada adlaw, atong radyo bandilyo, radyo bombo, ang atong sana diha wara-wara sa kahanginan. Daghang salamat kayong tanan. Bye bye. Magkuan pa ko magkabkab in taon ko. So amping mo kanunay diha and hello na lang kayo.